mayong gabi minal ko mga tradisyon sa kita sa atong Bible verse nga minugbo samtang dili kita matulog matuon kita ulong sa Dios nga kini maoy pakigsuog ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isang yaong may balita sa tipo ug nga kalibutan. May kahidayunan ka man o wala. Isang yaw ang may balita. Kay kung kini malukop na siya mo balik aron pagkuha kanimo o kanako kung ikaw lang minataw. Mga tradisyon, ang atong topic karon mintak na sa tawo nga kagabion muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa pulong sa Ginoo. Tinuod ba ka kini mga tradisyon? May tabo gyud kini bisan karon ng mga panahon nga dili ang tao mamati sa pulong kaysa mga kalibutanon nooy ilang pamatian o ilang giehemplo. Apan naapay mabasa. Okay, atong basahon din sa Juan Kapitulo 3 19 ngayon din o ang paghukom mao kini nga ang kahayag niani sa kalibutan o ang kangit-ngit maoy gipalabi sa mga tao sa paghigugma kay sa kahayag kay dautan man ang ilang mga buhat. Tinaw kayo mga tradisyon nga ang kahayag si Ginoong Hesus nagpakamatay din sa kalibutan kay gipakita niya nga ang kahayag mula ganap sa tibok nga kalibutan apan ang gipili sa mga tao mga tradisyon dili kahayag. Ang ilang gipili nining kay na mga tradisyon kun dili ang kaugalingon na kalipayan. Personal nga mga kalipayan apan ang Ginoo mga tradisyon ilang giditan sa ilang kasing-kasing. So atong tungagan mga tradisyon dinhi sa Mateo Kapitulo 13 ngayon dire kay nahabol ang kasing-kasing niining mga tawhana o ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagkabati o ang ilang mga mata ginapiyong nila sa kahadlok nga tingali unyag makakita sila pinaagi sa ilang mga mata o makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan o makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing o managbalik sila kanato aron ayuhon ko sila. So mga tradisyon tinaw o klaro nga bisan pa moabot sa mensahe sa ilang lakaran apan gayud sila nagpakaputa nagpakabungol nga dili gayud sila mamati sa pulong mga tradisyon. Nagpatika ang ilang kasing-kasing kung dili nahadlok noon sila nga makakat-on sa kamatuoran o sa paglakaw sa paggawi kauban sa kay ang Ginoong Hesus mga tradisyon. So tinaw kayo nga ang tao mismo mudumili dungagan pa nato mga tradisyon. Ini sa 2 Timoteo Kapitulo 4 3 nga to sa 4 ngayon Chris kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan hinuon aron sa pagtagpaw sa ilang kaugalingon ng mga pangibog sila maggapahalirong o mga magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang managkatul nga mga dalunggan. 4. O ang ilang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamtuoran o ipaabog ngadto sa tinumo-tumo nga mga sugilanon. So mga tradisyon pagkahadlok ining mga hitabuang mga tradisyon nga diin ang tao di ay dili gyud mamati. Mismo atong maobserbahan kung adunay mensahe sa pulong sa Dios nga gihatag ngadto sa mga katawhan apan dili sila mamati mga tradisyon. Apan sa mga kalibutanon mga tradisyon kung atong i-compare mamati kini sila. So kining mga tawhana mao ni nasulat dinhi nga atong gitun-an karon nga magdumili magpagahi sa ilang dulunggan ug ilingiw nila muadto noon sila sa mga tumutumo o sa mga kalibutanon ng mga kinaiya mga tradisyon. So tinaw kayo nga hinaot sa atong kinabuhi wala tani ini mga tradisyon kay sa panahon nga pagbalik sa Ginoo kining mga tawhana dili nimo makaplagan dito sa langit nga itaganas sa mga matao. So mga tradisyon samtang abli pa ang kaluwasan hinaot nga dili kamo magpabungol-bungol sa iyong dalunggan. Pamati sa tawag sa Ginoo. Pamati sa kisulti sa Ginoo. Sunda ang maayong binuhatan sama kang Ginoong Hesus mga tradisyon. So tinaw kayo mintak na sa taong nagadiyon nga doon na tayo nakutlo sa atong kinabuhi nga sa katapusang mga panahon
daghan ang husalikway sa puloy sa Dios. Sumagay na kaninyo, daghang salamat sa pagpaminaw o ang grasya sa Dios o kanyang panalangin maana unta kanunay sa inyong kinabuhi. Sa makosa, maginaw kaninyo, daghang salamat sa pagpaminaw o God bless.